Good morning from the campsite. Wow, the view is so nice. Hi, Adam. Guys, giulan mi gabi. Hi. Hi, Adam. Dong. Kick the balloon. Kick the balloon. Wow. Wow. Grabe ba? Hoy. Grabe, oy. Kick. Ah. Kusukay mo kick, oy. Wala na, layo na kayo mong balon. It's hot, oy. May bro kayo pagpasok. Sunod siya si mga kuya. Yung sunod siya sa imo. Mosquito patch. So, di siya anahan sa lamok. Ooh, heart. Okay. Are you guys hungry? Nope. Nope. Still alive. Come on, hurry up! Turn around. Ningundang po siya. Undang po siya gusto niya ta. Ah, Doche! Okay, next. Go! Ito na ate! Oh! Ayun yan. Yeah, next. Okay. Okay. Okay, go. Yeah, Padam, come here. Namatagak pa ng shoot natin. Camp bread. Sa ati ra mag-mix. Okay guys, maghimog ka og camp bread. So, yahan ani, i-mix na naman. Di unsa man kinang pang bread ba nga mixture. O, dodong, o! Maluloy ka dong. Oh, yeah, small one. Sige, Tek, ikaw na maghimog bread sunod. Wait, where do we put the fire? Mama will not make any more bread. You will be the one making it. Nakadungog na yung dito tinatin. O, yung may isa mo. Tama na? Kailangan yun. Tuluan og singot eh. Dili, okay naman. Lami na kay parat-parat. Ah, okay na. Okay na. Duan dito ba? Okay ra. Ang ginaw ba mo gapon? Para hindi nagdikit din.
Dili na okay. Lahi ang gimasa, lahi ang gikaon. Adam, oh. Adam, water. Water, you want? Siya yung isusugba. Kasi mapula na. Mapula na nga. Ay, automatic pa yung sensor. Group. Sige lang. Na, oh, naghulat na siya, oh. May kapanghulat na rin. Naana kay mga customer. Hi. Hey. Hala. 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 Wow. Oo. Water? Okay. Go to daddy. May na dira di gina malangawan. Grabe ba? Pwede na makuha ng lastik. Na, social can tanog egg. Dapat na ano? Dili, lastik ko. So, how many minutes? Until mo bukal. Noodles na, So, noodles. noodle cooking din siya. Pag inaani no. Pupunta na pa. Duha gid ka kamot itong awiran na. Dili man mo dapat. Kani ka ti sisil nindot kayo. Okay sa'yo. Ay katuon nindot hanubungkag man imong egg. Duha man na. Duha man makatuon nindot kay pagkaluto oh. Oh, cute. Nindot kayo. Na. Na. Malasado na niyo. Na oh. Di ba? Okay na ni. No? Palutoon pa doon. Encanto Ha? versus Team Milan. Lutoon yun eh. Ayun ang malasado. Dapat Oh, depende sa preference nimo. Okay, si CJ si CJ maganahan si CJ eh. Di man si CJ ang judge. Kaya si CJ, ang judge kay ganahan man yan eh. Team gani unta. Oh, kani hapit-hapit na jud oh. Kana oh, nakita na nako. Oh, noodles Mo, na yan, ha? oh. Malasado pag imo. Butuon ko diha. Ikot gapon des kawayan. Ano to kung kuan? Na, wow, kalani. Indot kayo. Butangan pa na mo nagsisuningon niya. Tanawa oh. Tanawa nagluto gising. Sana yung taga-paypay ko sabi niya. Na magluto mi og noodles. Masunog na. Kinanglan nga masubmerge nga tanang noodles o kana ay nako. Hi Nono, magluto ta noodles ka wa ita sudaan. Ay isa lang man ha. Oo, Di ba? Na dapat i ano yung ano para madali ang ano. voice cut pa niya tong grupo ba? Kani ko ane, kaning Scrambled? madaling ano ba, madaling maluto. Scrambled? Na may scrambled pa? Sana laga. Ayan talaga oh, sanay side up. Sige na kuya, una kuya. Wala man to na asinan siguro. Kasi na oy. Amin na anaan na mahulog. Naada ka na. Ah, okay. Ko ana family. Pag tanaw na ako maghulog. Family. Oh, gani. Mao ganing ko ana sa kalayo oh. Na. Dili na sunog. Na. Na ano? Sabod man. Sunog ngano sabod. Tingnan mo pataas. Ari na Tayo. Sa pawi na lang guro, silufin. Dili bitaw sa sino. Di na ko silupin dito sa car. Oh, laki pa-judge na kay Ate Gaga. Kapoy na kapoy. CRB intanto. Bread camp. Wow. Kalame. Naawa ang noodles o paning bukal. Ning tulo na.
Kulangan guro atong siga ko yan, no? Pwede rin na siya. Ay, ang sakay daw sarila. Uy, batas. Di ba nitikikan sila ha? Ano gyapon ni klase? Kainday na. Sige, ikaw kuan. Mamaura? Tawa mong noodles. Naluto. Kaloto gid na isubutang silpin na. Oh, sige. Oh, ito luto oh.